Ay na. Uy, bakal. Bakal. Sige. Uy, bakal. Ay na, apaw. Natamang kuri-kuriya ti ubra mo. Awang pa'y timang-mangag mo ti aglaw-law mo. Data kabubuyan ti kuri-kuri-kuriyan. Ay na, apaw. Kaya paya gamin nga pakpakian naman. Kung baka pakpakian naman. Ay na, naadik ka ditan bakit. Ay na, apaw. Pa'y timang-obramon kabubuyan. Kadaytang nga kuri-kuriya bakit. Ay na, kayo umapal ka. Makibuya ka lapta. Ay nahanak nga umapal bakit. Ay, aguray man. Dati paramid ko mamagkanyang bakit. Tapno, adama mo ti siya bali nga maobram. Nga manatan, kalukwan manan. Alam mo kan ko. Haan nga kalukwan bakit. Adalang ti paobrak kanyam ta nakita karod tatay. Ke, kwa, nakakaaliw bakit. Kin talaga nga matisting iti kinalaing mo bakit. Sigurado ka nga kalukwan data. Haan bakit nga kalukwan. Kalukwan lang. Gutbag ata. Haan nga kalukwan bakit. Ibagam iti father iti mamin siya nga pulong nga ulit. When father, ibagam ti father iti mamin siya nga pulong nga ulit bakit. Is lang kalukwan man ata ka. Haan nga kalukwan bakit dito'y nga matistingan ti kinalaing mo bakit. Di ba kunam sikat ti kalalaingan jay eskwelahan nyo iday. Dito'y nga matistingan bakit ti kinalaing mo. Ibagam ti father ti mamin siya nga pulong nga ulit. Basic na. Sige Father. Nya mo day tapos lahang kamo nang nangan ti mano nga pinanganan bakit. Pagkasamot father kasyay kapag guys ay naapo mo mamin siya nga pulong nga father na pag guys bakit. Basta sigurado kalukwan Woy na. Garod. Father. Anya iti English iti payak. Feather. Ay na. Basic. Very, very easy. Hindi pa gayam ang muti English na feather. Ay apo, lang ti pang disturbuan kanya kung feather. Nagkapsot ka mo gayam bakit. Ay na, kasla madi ka nga nag-iskwila. Ti English iti payak bakit. Wings. Wings. Feather Wings bakit tan mo nga ipapilay. Tapos ano ko mga naging wings. Payak wings. Chicken wings. Ay, wan gayam na. Apaw. Agboy-boy gamin ko. Ay, naapo bakit awang mo gayam. Adi lang. Lano na laing ka. Adi lang ko nang disturbang kanya ang agboy-boy. Istingek lang karong ti kinalaing mo. Si kama mo tatangarod. Sigurado mat ang among dati Sige. Anya tatay ibagam mo ti mamin sa nga pulo nga shock. Shock? As in shock? Shock. Mamin sa nga pulaw? Very simple mo. Shock. Sino nga taglaba? Shock. It was at this moment that he knew he fucked up. Sika ako nam. Sikan taglaba. Awan bin na baw yan.